Hello mga gwapa, mga gwapo. Ano ako ni-standby sa akong milgo diri no. Naminaw ko og drama. Lain na pud nga estilo sa pag upload sa akong vlog no. So sa dili pang tanan, please subscribe na channel Sam's Vlog Bulag. Ug ayan na lang pud kalimot sa pindot sa bell, sa all bell para updated mo sa akong mga videos na. So naminaw ko ron og radyo, so morning radyo nga kamo mag-away o dili kamo pagsinabtanay. Paminaw. Away kung sada kay nga radyo kay higda po ba? Tay apan dili kamo magbulag. So minaw sa tag-drama ron para bahalag magdinuga. Kahit na po nga style na bahalag magdugdugay. Video nga atong makita no. Pinusilay kung unsa man nga mga brutal ang inyong gihuna-huna. Okay lang ka na. Apan dili gayud kamo magbuwag. Baling lamia kayo. Unique kayo kay Gahigda. Gustong ang atong mabantayan sa radyo gatindog man. So kani Gahigda lain mo sa style. Ikaw, Dula, gidawat mo ba kini si David nga mamahimo nimong kapika sa imong kinabuhi? Ang sa gidawat padre, pertil dawata. Ayaw ba? Ikaw karon David, gidawat mo ba si Dula nga mahimo nimong kapika sa imong kinabuhi? Gidawat padre. Hangtod ang pikas. Ayaw. Ayaw ka mong naman na. Guys. Sa mga itong ipaabot. And now, pronounce your husband and wife. And now you may change your Facebook status. Pulihin yung Facebook status from single to married. Ano? Mabuhay ang bagong kasal. Mabuhay ang bagong kasal. Mabuhay. Dula, unsa may para to Dula? Unsa may Dula ba may tuyo? Atras ka ba sa kasal? Dili padre na lang ko isulti. O unsa may mong isulti Dula? Sulti lang dahil sa microphone? Gusto lang akong isulti o pasalamatan padre. Shout out sa tanang mga padre. Shoutout sa tanang mga taga-Kamprag! Ay, grabe. Taga-Kamprag, pinili na pili. Grabe. Mabang-bang. Yeah. Oh yeah. Woo! Power nga itong radyo bagang lamia kayo. Uyog-uyog pa nila. Uyog-uyog pa rin sa mga gwapo. Gusto tayo ang vibration na, no? Tama gitong pan kuya, kung handa kuya. Ikaw na kuya, gilamoy na ginatan kuya. Kasi nag-aana ginanambong kuya, nagpo kay mga kaon kuya. Gari kuya, ang pinamidagan sa istorya. Itasal na gid me. Gani kuya, naglagot pumapit pa may mong away kuya kay dito sa among kasal kuya, napay dili manguli kay makigiinom pa. Kaya wala sila kahuna-huna ng katong gabi yun una, honeymoon to namo ni Duna. Apit pa na ako magbukbukan o kininianin nga butilya si Marco kay mahoy kayo. Lain man nila si Marco mahapog kuya kay masipag panawag og mga ex. Apit pa na ako magbukbukan. Kung yan ang kuya, pagkagabi excited kayo kung doon na kuya. Mulai giningingon nga the moment ba? Wala kita honeymoon na kita. Excited ka ba pa? Excited pa kay sa hinita.
Pilit lang kayo pa nga. Kay, maligo sa siguro ko. Kaligo. Paniligo-ligo. Paniligo. Kira kayo ligo. Pero pang, imaho pa ko singat kayo itong ikaw ganina. Lami, magkaya ng ginamos. Asa may baho sa ginamos, anak? Kamu kita ginamos? Pero pang boy, ang basa ko pang boy. Sa tugaan mangimaw sa ko pag sa manarapo na lang ko. Alam niyo ba? Dali, Debbie kay. Kilala lagi ko mag- Ayaw pa, ayaw na akong gihakan. Ay, istorya pag-ani ko na. Sabi pang ba? Ayaw pa. Ayaw pa. Ayaw pa. Ay, nagsapa niya ba? Ang dagit pa. Ay, nagsapa niya. Ay, bahala na ba? Balik, limuna. Ano, ni uyog na ning radyo.